Sama sa kadaghanan sa kaigsuonan natong Muslim ug mga adlaw sa ulugon sa Muslim community. Sa Mantawi, ang pagtapos sa Ramadan kun Eid al-Fitr, unsay gipangalian nila nining dakong kasaulugan. Ang report ni Nico Serino. Misalmot sa kalihukan alang sa kababayin-an karong adlaw ang mga miyembro sa Muslim community sa Mandawi. Gipahibaw nila nga ugmang adlaw ang ilang kasaulugan sa Eid al-Fitr subay sa abiso sa National Commission on Muslim Filipinos o NCMF. Kinihuman sa gihimo unta nga moon sighting activity apan wala kini nakita. Sa Philippines, wala ka moon sighting ang Philippines. O ni ang Saudi Arabia, nakakita sila kanang buwan. Niya mao to nga ang uban Eid al-Fitr karon. Sa Mandawi City, nanimuyo sa barangay Mantuyong ang Muslim community. Sa record sa Local Office of Muslim Affairs Kunloma, may mga moabot sa 3,000 kanila nagpuyo og nanginabuhi sa syudad. Sa dakong kasaulugan sa Eid al-Fitr o pagtapos sa balaang buwan sa Ramadan, gipangaliya sa mga kaigsuunang Muslim. Inutuntang kami sa mga Muslim, ma-maintain na mo ang health o kayo o makuha na among sacrifice. Pero ang amo lang yun ko nga, ang tanan malipayon, ang tanan mapsay o magkasinabtanay. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.